at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong tumangagiahag upay akinindughan ko ano nili ako masakamag unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O. Mayong adlaw kanimo dia Brother Bern, Maria Belingira, Rico Suave, and Lito Inglesero. Good day to you, Brother Bernie, Maria Belingira, Rico Suave, and Lito Inglesero. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Yoyong. Just call me, my name is Yoyong. MOR. Tana matag ninyo og kahayag ang akong kangit-ngit karong panahon. Amor, I hope there's a lighting of my life, there's a black. Kahayag sa mangit-ngit. That's true, that's right. MOR. Usaw ka binilanggo kay nasakman ko sa usa ka bypass operation. Amor, what do you mean binlanggo? I'm stay in the jail, MOR, because I remember the first few days when I was bypass operation. What do you mean nasakpan? I was caught. I was caught in the act when I was accept the drugs. I was accepted. Bago yan ah. Okay, MOR. Perting hilak sa akong live-in partner nga si Mary Joy. MR, my live-in partner always crying. The name is Mary Joy. Og MOR, wag siya kabalo sa akong binuhatan. MR, Mary Joy, I did not be, what do you mean nakabalo? Didn't know. Idea. No idea. I did not know how about myself. Og MOR, grabe ang iyang pagmahay kanako. MR, Mary Joy always be, what do you mean pagmahay? There's Sa matawan na. Dili regret. Okay, mag-change taok story. Ayaw na lang. MR, Twist daw, i-twist. MR, Mary Joy is this a hopeless for me. Ay! Tagalog word mo, gala. Yun ang English sa pagmahay. Tagalog pa nagtampo. Pero MOR, tungod sa akong mga rason, iyaragyapong kong napasaylo. MR, because of the reason Mary Joyce accepted me. O din nagsuka na akong gumanggiyahan. This is the starting of love life. Hello. Yung. Attorney. After mong kalipin mo. Very Joy. Ayaw day. Ali. Ito. Attorney.
Sultihan sa mo sinulo. Sabi ni attorney. Burag, lisod yung kayo mong kaso. Grabe. Dagang kayo sa siya mo nakita. Sabi attorney. O, na sashi sa shampoo, sashi sa one. Naboy tayubong, sa klase man to. Gautan ba ang mamaligya? O, sabi sa gado nga. Tawas. Kabalobi ang gado nga. Di mabayo nang ingana. O, bitong kailangan yung kaniyo ibalik sa video para mabalik ng peace and order. Attorney, pagbudagan ka, magbaklay rapod ni. Attorney. Pasaluwag yung kani. Pero ay mo, dili lang ko magsaan. Dili man ako politiko. Kaya magsaan. Pero paningkamutan na to. Sige, attorney. Dagang salamat, attorney. Pero mapriso yung ka. Medyo dugay-dugay pag mong pagpriso rin. Attorney. Pero ikabala ka, Mary Joy. Sa ako pang kingon, di ko magsaan. Pero paningkamutan ako. Kaya kung ako lang makabalik lagi sa radio, mabalik yung David sa Lord. Lang. Murag mo na magid nilang. Pasiluwa ko lang, pasiluwag ko lang, Basta, magbisita lang siguro ko sa iyo. Lang. Padalib ako perminti sa imong hinubuan lang ha. Hinubuan para konsumo na lang nako lang. Damay. Kabalubya ka lang, medyo madugay-dugay pag lang ingon na attorney. Basta, Katuging isa kasi manan ni mo ginamitan lang. Para dugay-dugay gid mawala. lang pero, basta lang kayo bisitahan lang dito ka din lang ha. Attorney. Pwede ba may magagamit ng private room na rin? Mo gina yung masacrifice ni Modo. Burag di na ginang magliso na ginang panagtagbo sa doka bungoto na iyong style ninyo. Saan mo lang nagpa... Gayong na nabita mo nga undangin na lang yun ng tigpayuhot lagi, tanawa. O di tanawa, di. Hilak-hilak na yun mo. Ano ba sa do nga nagsulod masagangan nga klase nga kondo? Attorney. Ingon ko nga, butang sasi, pero ahos, paminta, ana nga sasi. Di katong tigpayuhot. Ito mo gunigalin na attorney. One time, big time ba? Basta di ko magsaad, paninggamutan na to nga ma-absueldo ka. Pero sa ubang gingon, dili ko politiko kay mo saad. Ang ako lang paninggamutan ko lang gina. Ay, ba't attorney? Lamion para ba ni mong asawa? Si attorney. Nahuli na lang. Lamion ba yung mubor maging short? Wala kayong masakyan, day? Pag-uli, day? Ang baklailan nito lang. Layo na ba ng lumbia? Na kayong masakyan? Wala. Wala rin ba? Lang. Ako lang bahala sa front seat na ni sa sasakyanan. Ay, attorney. Kami na yung bahala. Ayo, dado. Mo lagi, Sus mo. Tanawa lagi. Hinatuig to siya nga. Daan palagi ko masoy, tanawa lagi ni pare ba? Antok na to sa una kay, sige ito sila kuyog-kuyog ato akong amigo ga motor. May palagi nituo ko sa imo sa unato. Ingon bitaw ko sa imo nga, Mads, ay kumpiyansahin na si pare. Pero, uy, Mads, nagkaon na ba ka, Mads? Ha? Palagi hindi ko wala. Kuy, ganang gin mo ka. Ay, sus, ay na, padala sa imong kaugalingon na, magkaon ta. Kasakitan mag Ay, eh, tanawa na, basa na kaya na imong likod, baby, kung hilamon mo, tanawa lagi yun. Di na ay pababaya si mga kukunay. Kablag ka, ato na atuon si pare dito, permi. Ikaw na kayo. Nakautang mo sa kong bagong auto karon. Kuyog mo yung seriya pa sa kadla, nakautang ko bagong auto. Ya, magamit na to pag ato lumbia lang. Atong bisitahan na permis pare. Masa may kinanglan niya dito? Alam ko nang ako lang gun makita. Panggrus, di lang magdala ta grocery. Mads, mag-grocery ta Mads para natay. Ayun na. Kabalo biyakid ka nga, ako na gid inyong pare in town nga naglantaw po siya. Baka di ko makalantaw mga mingon anas Paris binalanggoy.
Luoy kay. Lang po dang ako lang ba kaya gimingaw na gid kaayo ko. Say kabla ka na man ko dire og na kay kamingaw nga may sister gusto ko ka istorya sa imong kinabuhi naman ko. Lahi nga mingaw. Ha? Ay sus unsa man ay makatabang mo ko. Kinsa naman daw magtinabanay kadto ra masilingan. Tinaban na. Tinabangay na sayop na kung larong spilling mo dito pagkalitok. Rani mas ugma mas mag-grocery tadaan kay subida ta dito lumbia. Oy, yo! Oy, Yung! Oy, Yung! Sa baon naman ako. Den. Naibisita ni mo do. Sa Den. Ang buta ni, yung sa'yo ko na ni. Yung man daw ning asawa. Dati kay asawa na Ako sa... Uy! Naurot na akong simot lang. Ano yung mga... Nanasad ko'y ba? Kasi bang inubo na sa... Hindi lang. Sa kasimana, gini lang. Gabi ra gyud na. Lang. Ako'y dala sa imuha o. Kadagan ba kayo na lang? Pahatag po na sa tuan ni pare. Ha? Nasi ko ano? Pre! Pre, kumusta man ka pre? Lamyan ni Pre. Ay, saan ni Pre? Ay sagol na sobra na mo ni mas kaniya pre. Ha? Daran po ka na mo burger steak ba kay sige ra kakao kalabasa diri dagko kay ulo. Pwede ka nagbago Pre ba? Mahilig pa kagdala ng bahog sa iro. At least pre ka. Ano man ka pre? Uy, padayon mo Pre. ka kung ano sa man ka. Ano biyagi ka Pre nga? Dalaig na biyagi ko ani. Sa lagi pre ako lang galaagon si Mazito kay sige ra ginuktok kay hilak ba? Ha? Hilak ang galaagon. Lang may na lang ginaani si Junjun oy. Say, Sara gito ko makasuya. sige no. Usay pre manawag si pre kinahadlok balbal pre. Sira ba isa niya iring naman na niya. Lang usay gakuyugan ako katulog pre. Lang. Pwede lang kay Pre lang. Alis na dali lang. Saman. Ay, patotos paris balag na to. Wala man kasalang man to. Katulad lang nahadlok kaayo. Lain na ba ka madlok balbal? Gakos na ba kag tao? Dili. Nga mapimo na ba kagkalit? Kakaraman. Mangukas mong panty na yun. Wala ka lang. No. Ora gid ako ano, sige lang gamay na lang ginapag-antos na. Lang, ay, patandog sa imong kwan lang. Ano, yung mingaw nang ganyan kayo ni sa imo. Sure ka, tanong. Den, Limitado itong oras dere. kutot lang kayo, Den. Sir, gamay. Limitado kay kabalo Dili, mo nay pagkaon. stricto beta dere. Dahil pagkaon din, oh. Imong una pa paborito, yun. biko o glatik. Lami timing kay wa kumahaw na. Kape. Ay, Kape, sir. bawal na eh. Ay, Den, dahil rapit din, no, kanay Lay- CCTV. Na sokar na eh. Dadin. Sila lang lumisa eh. Pre, sila lang lumisa pre. Kaya CCTV pre stricto na. Dali dapit pa rin. Wapo na yan, namin. Den, drug din. Di, actually, pwede mo ma-extend ng kanto na lason si. Ay, Pwede na. Ako nyo mo na private room dito. kato din. Ay, private room. Gamit to dito. 360 ra, 3 hours. Lang. Pre, 360, 3 hours. di ba naman kayo ulam na ako? Ah, Paul, mas ako to, pre, be. unsa dadakpan na biya to. Pre, langay kayo mo. Isa mo, kuhan mo, Sige dili na, kayo na mo. Ah, unsa na Mads? 360. 360 lang, no? 3 hours. Dugay Private kay room. mo Mads. Gilata. Sige na. Ano, pre? Adi ko na lang. Dali ra man dugay pa man tutbas. Hindi ko, okay na. Paisa ng 300. Okay na. Paisa ng 300, na may kape. Den, dahil tip 50 din ang para 350 din. Dili sa lalong lumisa din kay Wa ko'y nakitaan, Pre, no? Ko'y kajutan nakita. kay Pre, Ayaw mo ano? kumahan ng CCTV, guba mo na. Kamo sa istorya ni Warden. Guba na. Ali lang pa. Hindi, naiyabi, oh. Daliin lang ninyo, ah. Nawa nilang. Daliin ninyo. Di na ako na kailangan ng yabi din. Kabalo mo gyapon ko dito malak. Guba man ako nito. Mamalong labig suga ni din. Tama ba? Karang biskuit ba? Bawal man din biskuit. Dabi din. Ako na isa kaon, be. Ay, kurat din. Ay, Salamat, ah. ay, Sige, enjoy mo dia. Di ba mo kung nagkaon na, kadi akong gusto ganon. Ali lang. Gusto yun kang kinilaw nga buhok rin lamas sila.
Tulog ka bulan na gintuwa ka man. Ay, anak! Anak! Mama, ano ka nag-text dahil ma? Sa mga burong makanalipay na kita sa ako dong. Lipay ko eh. Saan, mama? Nag-down na po ka ba nga imong kalipin mo ni bisita? Mama. Wala to naglag sa imo ma? Wala mo ko'y balita. Mo nang ni Kudri dong kay sultian tagas tinuod na lang dong para di na lang gyud ka magdahom. Ha? Ano sa man mo? Na, ambot lang yun. Ma? Bro na naman nilain siguro ni mong asawa do. Ano man? Na, sige nagpanghayhay dito pante. Pagsure dia mo eh? Ma? Ano, abi? Ida mo, abi nga. Di, mo galing, sultian tagas tinuod ay. Uga, nagigidi ni mo. Bisbisi na. Pero sultian taga, mura kayo lagi ipagdahom. Kaya mura nakita yun ako nga mura na nailain. Pagsure dia mo eh? Di na lang mabuhat niya sa ako mo eh. Na, Gugmaan kita sa ako. naambot lang yun. Ma? Ay, Namoy pamahaw dali. Mamang kabalon. Pero puro kalabasa. Kaon ka. Rasyon galunggon. Hindi ko diri kay parang kaon. Sama ni Ako masyon mo. 5 na nakadlawan ako nakaon. Na, sama na yun. Hindi ko diri kay basin na kape diri. Huwag kape diri. Mama. Katong ilalom sa katrima ba? Napaisa ka sa shade dito. Apay ko, pila ka gramo to. Napulo pa to ma. I-consume mo na lang ako doon. Mama. Ito na dislocate na niya kong papanging. Ma. Galak dyan na. Namuli lang ko eh. Mora to akong kundi. Manila ko diri kay para itugon sa imo ha. Nga imong asawa ay napagdaw nga mo bisita to diri. Kay kami yun nakabantay mi. Bro nanag yun sa ilain. Hey, be! Good morning, be. Sakita sa akong lawas gabi. Ay, Ano man? kikubala na gitaon-taon na gitay ba kaya akong tuhod, nagko na magkubal. Kung grabe kay ka busy. May nampuon na lang nga, subo ninyo sa lugoy, kawayon, unya, magluhod pa biya ko daan kay atong yung katrib sa malumpag. Eh mo, reklamo pa lugar ka. Dahil na gining dugay na wala na hilabtan mo kay dagko nagigabawels ba? Sino kong bawal? Ang dili malitok nga mga iiyo sa una karang litok na. Sabi nga gabi, madunggan ta sa ato Sa silingan. silingan gagabi nga ako magkikagsiyagit. Ano sakit? Yan na magika. Ay! Ano magika? Akong kaukulbaan sa imo giwigingog. Ayaw lagi ana mo. Pag matarabadayon, diretso rabadayon ka. Uy, awalong na bahilo lagi nilang. Ang imo laging panti akong nasuod bantu kay hugot. Bantu kay hugot na. Dali, magkahoom kay angay dalian. Eh abi ba na ako basing na tao giabot ba? Kagasakit sa lugar si Yuyong. Tama, magluto sa tag noodles lang kay. Oo, Barbira na sa tao magkaog noodles lang. Ha? Sus, kapailan lang gid ka. Ayaw na, oh. Namtoy noodles dia duha ka buko. Ayaw na. Na may heater dia lang luto na to. Ayaw na nang hit-kit. Ribansin sa tanan. Lang. Tanaw lang mo na nudlo na sa lang. Sama. Lang mo, tanaw lang mo. Isa diri na. Lagi sa imo katanong lang. Ayaw lagi ba? May gani lang ba kay dili kay bunog ni pare ang imong dugan ba? Ha? Oo, ang uban bitaw dugan lang makita. Inig sablay sa likod makatol pa matay sa likod lang. May ning imo alang ko may makantahan kita apple pie. Asa ang apple? Kiiton ang pie. Kanit kay Kasturya. Sige na lang, bi. Kanit kay Kasturya ba? Wala tao lang. Lang! Wala tao lang. Bugat na kay lang! Wala lang, may tao lang. Asa ka mo agi lang. Ruting. Lang! Alam mo, si pare na lang. Asa ka mo agi lang. Sirado man nila niya. Lang! Lang! Pre! Pre. Lang Giyan ni ko diri gabi, pre, kay nahadlok ay siya, pre. Daysa! Lang, Tinuod gisiguro na ingon ni mama! lagi ayo lang yun niya niya to. Yung kay Gayo. Pre, ay siya, pre. Paminaw sa pre. Si Muton ako na yung mga kamot mo. Ayo. Pre, kay gabi man gud pre ang inyong grupo.
Agay! I am free! Damay ka na pagin si Mupante. Abi ka lang, abi ginagog. Abi. Parang meningkas barang. Nagantos yun dito lang. Ultimo lotion wine na bilin dito. Sige lang kung ilom-ilom sa kong kamot. Ano yung ganila dito. Manay mo na mo pa-smiring wine na dito rin. Pasilo. Si Pariragi. Di, nakawamasay lang. Wala na bang good ko ilahin nga maduulan. Wala na akong ilahin nga mga storya. Ungon sa pa. Si Pariragi nagtabang sa ako. Sa Hindi mga ako madawat. kinahangladoy. Sa ako mga gikawingawan. Sa Di na ako madawat lang. lagot sa utapan nga nawa ka na. Nagsaba na lang ka kay hindi pa himuan kagsama na ako porma. Ito pagiga pa rin. Kabalo na katarugo kay ito. Lagi buhat pa kita na ni Pare para lang sa ako. Samot. Tanan! Kabalo biya ka ginahinay ko na kay para maglugay pa ng 30 katuig. Sana na itsura na ron. Lost rin na higala. Kung siguro nabali na makupa na lang. Aros ng traha, Fran. Sorry ka. Sa aros ng traha. Sa una lang, magkatubang ka, gapanudlo, nagkawatan, karon di na lang. Gapanudlo, nagyuta lang. Yun sa manin ang pare. Panahon Di na ako madawat lang. Ang nawilang lang. Meningkas barang. Naaros ang traha. At kaswatan restrict. MOR paita lagi. MOR, wapo kami padulungan. So nagpabilin lang gyapon mi na nag-uban sa among panimalay apan ni amin yun siya. Na medyo nawala na iyang gugma kanako. O nibalhin na kapari. Tuara. Paita. MOR please. Huwag yung kayo mapaingnan ani. Sa tanang tao lahi nagtinanawan sa kuha kay ex-convict. Sultido ko si angay na kong buhaton.